Ay mga katik-tik, maadto ko sa parlor kay magpa-color ko sa ako buhok. Ay mga katik-tik, padong namin dito sa parlor. Ay mga katik-tik, abot namin sa parlor. Ano ba po di mo og maglakaw ka kay video man pud ka? Ha? Video man pud ka ni si mga pud mo lakaw ka. Oo, kay mag-vlog, lagi tindahan ng magpa-color. Mga katik-tik, magpaabot siya ako kay naapa may nauna. Dito isa ko doon. Relax ko sa. Dela. Isa man nga color mo, i-color lang. Itong dati na akong color sa una. Kanili ay yung boka niya. Kana. Isa mo na. Kaya ba sa ilikod kami sa picture. Kani daw nga color ang gusto ni Lola. Alam mo naman i-color sa mong buhok ron. Kasi Lola na daw. Mawa ang uban. Virgin na po niya siya. Oh. Kung kayo matukos sa mga pagkukuhan at
Nakatik-tik na human ako pagkuang sina niya magpaabot na lang nag-usa niya tangtangon pila ka binoto. Bayuan ako dyan. Ipot-tapot. Ipot-tapot. Ipag-ipitan. Eh, kung nasus, kasaya po. Wala na may sobra no. Lipuha po lipuan. Kaming aloy. Tanong siya ang papa. Pagpakilo. Yan eh, wala mapagkamukuan dahil na kung iyang sobra. Hindi mo na si aloy na. Kuha na lang po kulbay. Diba sa kong papa o gano'n. Nakatik-tik, waswasa na daw ko ng akong buhok. Kasi wala pa. Rain na. Ah, Rain. Lily Ash. Ash blend. Ash blend. Wala to magyapon nila to, di mo ginapon ng buhok. Ako lang sang gitna-flirt sa mic eh. Huwag naman kayang buhok. Hindi na kasi mag-follow eh. Ligot ka? Kaasa. Sudah yung ganun ganda. Wala na. Mawala pa dyan mo.
kami. Wapo naman ani niya. Mga katik-tik na humanam ako. Matanawa na ako lang tubo ko tanawa. Ang ngayan ko, dili. Kay ako na ni kapapa. Awesome. Pausap na sa violet. Human na pag-color ang akong buhok. Mauna ni. Ang final na dyan niya nga buhok. Ang pag-color. Usap pa man daw na lang. Nagkapid, anak ma. Paan pa ni, malamit pa. Lamit man karon, mas labaw pa ang mapid na lamiir na. Pugong ng edad. Ha? Pugong ng edad. Pugong nga sa edad mga katik-tik kayo na uban. Del. Gwapa si Lola. Murad. Ha? Mag-minute namin si Ramon. Sugod ka? Hilit ka? Uga pa, oy. Uga pa lagi.